Guys, welcome na sab sa atong mga storya nga daghan ka mga tunan. So alang dahil sa mga baguhan sa atong channel, nag-upload kita og mga storya nga daghang mga moral lesson sa kinabuhi. So hopefully guys, na matapos nimo kini nga video kay daghan kining mga lesson nga pwede kayong ma-apply sa imong kinabuhi o sa ako ang kinabuhi. So guys, ang atong storya na pong nagsigutan karon, storya kini sa kapamilya o sa anak ug amahan nga puros mananagat. Para masabtan nimo guys, inani ang senaryo sa mga storya. Sa kadlang Domingo, nagsultianay ning amahan ug anak. Niyon ang anak nga pa musimba taron o managata. So niyon ang amahan nga murag maayo dagway dong usara gyud managat nato, usara puy musimba. Kung ikaw muy musimba, iampo ko nimo nga magmalampuson ang akong pagpanagat kay kulang man ang atong taga. So niyon ang anak, sige pa, ako lamay moadtog simbahan. Karon guys, pag abot simbahan, katong Sunday school teacher nangutana sa maong anak, "Dong, asa man day si papa namo nganong ikaw raman ang ipanhi ug sayo pag jud ka kaayo karon?" Murag first time ko nga naka matikod nimo nga sayo kayo karon sa atong Sunday school teacher o sa atong Sunday school nga lesson. So wala pa mangani ang uban, ikaw man jud pinakasayo. So asa man day si papa nimo? So niyon ang anak nga, "Ma'am, si papa giingnan ko niya nga importante gyud nga makasimba ko." So ningutana ang Sunday school teacher, "So giingnan ba kang papa nimo unsa gyud ka importante nganong gipanhi kaniya?" So niyon tong anak guys nga, "Ma'am, maong nakasimba ko ron, nakaanhi ko kay ingon mas papa nga ako ray pasimbahon kay kulang ang among taga para pamasol namo makakuha mig isda." O niingon ang Sunday school teacher nga sa to pa daw kung daghan ra mo og taga dili day kaunta makaanhi. Iyon na tong bata nga murag ana gyud, "Ma'am, unang pasalamat po ko nga gamay ra mig taga kay nakasimba ko." So guys, simple ra kaya tong storya karon guys, no? Ang maong sambingay, ang amahan niingon sa anak nga ikaw ray simba kay kulang atong taga. So insert guys ang mga lesson nga tumakuha niini nga kung insakto pa dayto og taga dili gyud makasimba tong maong bata ug katong pamilya. So dunay mga ang lesson na tumakuha niini, dunay mga tawo karong panahona nga mas mauna nila ang mga pagpaningkamot o mga panginabuhian kaysa ilang paguna sa ginharian sa Dios. Now, adunay mga tao nga nahimong second choice na laman ang Ginoo. Kung wala na sila ilaing mapaingnan, sa pa sila mo pakita o moalagad sa Ginoo. Diba? So, nahimong second choice ang pagpangalagad. Muna nga lisod kayo nga ang atong kinabuhi, inaana ang sinaris ng kinabuhi nga mas mauna nato ang ubang butang. Matod pa sa Matthew 6:33, ginabalik-balik nato nga unaha pagpangita ang ginharian sa Dios ug ang pagkamatarong kay ang tanang mga butang iyarang igadugang. Diba? So guys, ang lesson nga tumakuha niini, ang formula sa Biblia nga gisgutan nga madunga ang Dios mimudugang sa atong mga panginahanglan. Kung makuha nato ang password nga giingon nga unahon nato pagpangita ang iyang ginharian. Kung masipya ta, ma-filled ta sa una sa pagpangita sa ginharian sa Dios, usa nas mga rason nga sige putang kakabsan sa atong mga panginahanglan. Wala kini nagpasabot guys nga always na lang gyud ka nga naa sa presensya sa Ginoo. Wala nagpasabot guys nga dili na ta mangitag kwarta. Yes, of course, mangita man ta og panginabuhian, no? Nagkinahanglan man ta og kwarta, munang manarbaho ta, magnegosyo ta, mananumta, mamuhi ta. Pero labaw sa tanan, yun siya, labaw sa tanan pahariya ang Dios. O pangita ang pagkamatarong kay ang ubang mga butang igadugang ra niya. So guys, kung ato makuha na nga formula kanang Matthew 6:33, sigurado ko
nga ang pulong sa Dios dili mamaka, o nasayod ko nga ang Dios mo'y mutagbo o mo'y bahala sa tanan natong mga gikinahanglan sa kinabuhi. Munang kung ang problema manggod kung atong unahon ang mga butang, ang may tabo is maulahi ang Ginoo. So insert, una na tuglagas ang mga butang, di ba? Kung mauna na pangita ang mga butang, no? Mga panginahanglan mo atong maunag pangita na nasipyat kita sa formula nga gihatag sa Ginoo nga unaha pagpangita ang ginarian sa Dios ug ang pagkamatarong kay ang ubang mga butang iyarang ikadugang. So naay arrangement nga gibutang ang Dios, naay pamaagi ang Dios, gi-arrange niya daan aron nga dili ta magka-complicated sa ato ang panginabuhi. Mo bitaw nga ang atong panginabuhi complicated, no? Unya usahay ang ato mga income maabot ra pud sa point nga mawala ra pud sa ato ang bulsa, mawala ra sa pitaka, magasto ra sa bisan asa tungod kay dili mo bless ang Ginoo kung wala nahiuyon ang atong paningkamot sa arrangement nga gibutang sa Ginoo. Unsay arrangement nga gibutang sa Ginoo? Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things, kining mga butang, iyarang igadugang sa atong kinabuhi. Pero kung masayop ta, mahimo natong mahimo natong unahon ang mga butang, ulahi ang Ginoo, then ang pagkamatarong wala. Diba? So kasagaran sa mga tao nga walay time sa Ginoo, mawala pud ang pagkamatarong. Okay? So walay guide. So kay wala mapoy pagkamatarong, so walay maghari sa atong kinabuhi nga Ginoo. Diba? So kung mauna ang mga butang, ang nakaproblema ini guys, kung mauna magunato ang mga butang, okay? Ang may tabo, dili maghari ang Ginoo sa atong kinabuhi. Nabitang dili ta makasinati igog tinud-anay nga satisfaction. Kay ang makasinati man gyud sa tinud-anay nga katagbawan, satisfaction sa kinabuhi kadtong nakakuha sa maong arrangement nga gihatag sa Ginoo. Nga unahon ang pagpangita ang ginharian ug ang pagkamatarong kay ang tanang mga butang iyarang igadugang. Nang usaon man pagdugang sa Ginoo ani mga butang sa atong kinabuhi kung dili pud ta angayan kay dili ta matarong, di ba? Naagyo na saktong arrangement ang Ginoo. Dapat naguna tas ginharian sa Ginoo at naatay gihatag nga panahon sa Ginoo, and then ug ang pagkamatarong makita nato ang pagkamatarong. Dayon kung makita nato ang pagkamatarong, then ang Dios musalig siya kanato, iyahang isalig kanato ang ubang mga butang. Kay unsaon man pag intra sa Ginoo sa atong kinabuhi, nga wa man ta nangita sa ginharian o wala man pud ta nakakita sa pagkamatarong, di ba? So kining nangita sa ginharian plus nagtinarong sa kinabuhi, lisod gyud nang pasagdan sa Ginoo. Iya gyud nang akataron. Mao gunay iyang saad nga iya gutang akataron kay labaw pa kita niyag bili kaysa mga langgam. Di ba ni sambingay si Jesus ka, tan-awan ninyo ang mga langgam, ang mga uwak. Wala sila tigumanan, wala sila pinugas. Pero wala sila pasagdi sa ato ang langit ng amahan. Yun siya, labaw pa kaayo ka magbili sa mga langgam. Munang iyon sa 6:33 Mateo nga unaha pagpangita ang ginarian sa Dios ug ang pagkamatarong kay ang tanang mga butang iyarang igadugang. So katong maong sambingay nasipyat guys, kay kung daghan pa silang taga mauna gyud nila ang pagpanagat kaysa pag adto panahon sa simba. Okay? So muna nga dili gud sa maayo nga maikinabuhi nato ng klasiya sa karakter. Dapat atong tumanon ang instruction sa Ginoo nga mangita ta sing ginharian, dayon ang pagkamatarong atong makaplagan, din ang Ginoo nay bahala sa atong mga panginahanglan. Kabalo ang Dios kung asan dapita ta niya i-bless. Basta lang makahatag ta niyag panahon, dayon magtinarong pud ta. Pinaagi siyang pulong nga may mutarong sa itong kinabuhi mo na nakanindot. So guys, di na lang takutob sa atong sambingay. Hopefully nga nakahatag kitag dugang mga lessons sa kinabuhi. Guys, kung bago pa ka nga channel, ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan pa natong mga sambingay nga daghan ka makatunan. Glory to God, kita-kita ta guys sa sunod nga mga video. God bless.